katarangan ang ato grupo sa par sa religious liberty sa Seventh-day Adventist Church sa tibuok distrito sa Glan. Naghimo nini usa ka programa nga community service alang sa pagpailaila ngadto sa siyudad sa ato presensya ingon nga Adventista sa komunidad. Among purpose mga higala nga makita ang buhat sa mga Seventh-day Adventist dinhi sa ato nga komunidad sa Glan. Sa grupo sa 70 Adventist gikan sa Big Marcos Glan sa Rangani Province aron sa pagtabang dinhi sa lungsod sa Glan sa pagpanlimpyo alang sa kalambuan sa ato nga mga katawhan dinhi og alang sa tanan usab nga mga kaigsuonan og pagpasidungog dili lang sa lungsod sa Glan kun dili sa tibuok sa Sarangani Province. Niining ato gihimo nga clean up drive ani ang tanang puwersa sa mga Adventista sa tibuok distrito sa Glan uban sa ato presidente ang atong treasurer ug ang Hope Channel nga mo nag-cover niining tanan. Privilege nga makapasalamat sa ato mga kahigalaan o mga isunan din sa Glan. Tungod ni ining dako nga programa sa Clean Up Drive, no, community service namo din nalipay ko nga ang 15 ka mga si iglesia nagtambong yun. Nalipay mi sa ilang response ang municipality kauban ni Mayor Yap nalipay nga ang tibuok Glan nalimpyo yun tungod ni ining clean up drive nga programa sa Seventh-day Adventist Church. Pasalamaton kami tungod sa kahigayonan din human ining clean up drive aduna kitay usa ka sports fellowship nga paghimuon ang ato kadula mao mismo ang mga players dinhi sa LGU sa Glan. Daghang salamat ang ginoo mo panalangin kanatong kanan.